Guys, good morning. Di na ta ilan ni Manang. Maglaban na ta. Ang bata guys, mahuma nagligo. Trapoy to kuro kay basa o. Kaduha na naligo. Trapoy na. Kaduha na dahil to siya naligo guys. Kay nagkuan. Nahuma na ka Vincent. Nagdala tagkuan guys para sa tong paniud to. So, maggulay na lang guro mi karon. Maglabas ata guys kay init pa man nagi. Ako na sa mga bata. Trabaho dito. Kusuhan dami daan. Wala pa man nag-agas ang tubig na. Kasi nga mag-agas rin. Waswasan na lang gayon. Kaya init po sa dito. Ipatunga man pangana dito si Bubu. Dinira ni sila natulog ni Koreana o ni Kuan. Vincent o Richmond. No, bago pa na nagilit oh. Kusuara na ah. Mga bata magkasama. Agad dahil ko maligo ko rin ma. Ang basa na po oh. Di ka kuan guys, trabaho na ng kanang magkuan na kay sabi ka init. Dapat na ni sayo, buntag sayo ka ng hapon na. Malapit pa sa kainit. Kadlaw na. Sa kainit. Mada kadlaw mada. Mada. Ito yung sa nurse. Ang pisit ako yung Tuyo ba? Grabe ka sa kainit na lang. Kuan kita pagtrabaho mo. Ngano nga kuan na ang adlaw. mga bata. Kayo. Di pa print og ma. Unsa may ato i-print kung wala gising? Magali. Pusuhan ro na imong pante ayo ka na pagbrase. Ang sabon ko. Ah, bujukan ba? Ah, sabon. Ikaw ang nagamit ito.
ni guys kang riri ni mga trabaho ay kanya mga pinasa nila gahapon ng mga gagmay. Ayaw pag iho mo lang sabon pero dili ka wala. Ano tawag ito? Mga ba? Yawa man sila naglaging karon kay skill man sila sa ilang kahoy. Nato si Papa dito. Amo to po daw din ito naman. Nagtugbong to siya, nagbalik si Riri pagtugbong siya nagkapon sa nagkapon sa mga boy. Ano sila oras pwede ang lipson? Ay kung ito si Momon patugbong alas 11, alas 12, alas 12 kayo sa baon. Alas 12 magkato. Ano sila dito? Eskwela pa man si Raymond. Mas bagay mo pa mo. Gadandan, kauban. Di ra sila. Ito lang lisunan sa una ba? Wala nga ako gadandan. Nara, rami sa akong dandan sa kabangasan. Apa gusto sa taga mo? Sa akong dandan sad guys, mang litson siya. Apa sa dito? Asan? Kay pista man karon sa kabangasan. Mas kata sa dito. Ispiras karon. Uban ko ta dito. So, ano man? Makadalak sa dito ba? Hmm? Makadalak sa dito. Apa sa ano dito? Ay, dyan. Dito na. Bukat. Makadaog sila pag ibutog lang sa ginting lang lang. Minak ba yung makadaog ko? Dahil ibutog lang yung kung kada. Si Dodoy, pato, si Kuan. Madali. Koreana. Mukor ka, udah pag-video mukor. Ikaw kung ni Lantik, manang di ikaw. Basa man ko. Yun na. Dada nga cellphone ko. Yan lang. Dada para pag-video na yun. Nakato kong lula dada. Dito pag-video. Pagdala din maglobe. Paibot sila sa Bulanghoy guys kaya magsuman mi. Manihapon ta guys. Sud anay isda nga pidirito. Anak pinirito po na siya guys. Manasudan sa pamahaw kaganiha. Guys. Doa ko yung dandan kau. Demo, pwede din. Come. Tawagan sila, tawagan. Patangkot yung daning dong. Ulo. Ano ang ulo ni? Ating ang ako. Sini ba? Sini dah saya. Tawagan sila kau. Oh. Ano to mo? Wira, wira. Kami dili ba kami dili. Ini ya TV. Ano, nagpapog? Ano? Pwede, pwede ikaw. Wala kaya mag-arok. Nih. Yok. Urus ko. Uy. Iko siya sawa.
Natulog ito sa talibo. Kasi asawa. Nag-aapasan din? Sa mga kanya kami ko nung nagkuha. Kuha sa. Yung kwarta. Tabuon pa mo ni kuya. Kami kasi lang dito. Kami ko nung nagkuha sa kwarta ko nung. May asawa, nagpulis mo nagkatulog-tulog gila. Ang kuha ang kwarta ko. Kita ka giyabi. Napagkatong na dito. Nagyoyawa mo yung asang na kita ko giyabi. Paano? Wala man siya ka nagtutula. Lugmok man. Mabalik mo na ba kaya? Hindi mo muna kaya halang. Kaya nagbawas sila doon sa mula pagbalik niya. Hindi na pang ito niya pa. Ano kuya? Hindi niya pa na. Kanyapon mo! Tintoy! Huwag na pakita sila. Tintoy! Ang kawan ng tudo. Ha? Ang kawan ng kuya. Ikaw yan, wala. Ang kawan. Kababata ka. Bindog, bikon, nagtatangon. Ha? Tatang bikon. Ang bawa ka dati eh. Ano po alam? Pagkagala ko. Yan. Yan na. Yan ay kumpahan. Kapag nagkatuloy na. Ang kanda yung labot ay tatangin na. Ayun ka. Ang dami na labot ang labot. Hindi ka na daw. Ano ka ng kanding? Hindi, pinat niya pa. Ha? Nanilig pa na si Bintoy sa silong diha guys, kaya sayo pa man. Human na siya panilig, ay pa rin na siya mang himasa. Gapon wala ka panilig kay grabe ka kusog man sa hangin. Iya pa nang siligan diha. Yan naman po na si Koreana diha guys. Eskwela na sila guys. Na si Bintoy nang hingo ko. Paasang balon. Oh, lagi. Kani guys, sinatag pa ni Mami. Na nadugangan naman lagi niya. Tagaan ko. Ne. Hinatag pa na ni Mami nga balon ni Koreana dadtong huy Miyerkules. Kaya nagkita man sila dito sa ubos. Nya pagka Huwebes o Biyernes wa may klase. Muna karon na pa yang balon. Hasta si Bintoy, gitagaan ni Mami sila duha. Yang 150 amuton na niya day. 150 agwintahon man nimo ng amuton. Nya complete na siya guys. Yang sapatos tara sa gawas. Ang pirili mo ba? Ay, man ang pirili. Si Dodong nagmata na. Nakalang mo. Ang Bintoy guys, tanawa na yang gisuot to. Yung ani ko ano? Kang Mami ni ba? Yan ang lang mani. Dito ni gikan la Mami. Dalang na. Tanawa. Maputol ng takong. Batas ko. Kit ko din. Ikaw na ko. Bye-bye. Abang kari. Ayaw, kay gusto sila. Ito na sila guys. Ito Bye-bye na lang, sila bye-bye. naman. Bye-bye lang. No, no. Iti, ali, dire ka na, iti diha. Sige na, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Toto. Ano, no, kaya yan yan, ah. Ano gani? Ay, apela lang na ya. Kani siguro mo. Oh. Naisaging nga na harvest guys. Gikan dito sa bukid. Nya. Kwaon man ta ni dinhi nya kinahubog man ang guha. Ihatod na lang ni kuya.
Kani siya ibili na lang ni siya kay malataon niya niya. Nya kana ra iyang dalhon dadto sulod sa sako. Dalhon na lang ni kuya sa ubos kay para mahalin na kaya makapalit na to sa tubig. Dato habiran niya de. Nahubog ang agkumpra. Katon si Usting unta pero kay barato ra man iya ni kuan. 20 ra ang kilo niya. Ang agkuha unta na ni 25 na may na lang tong nay 5. Ugwa pa nahubog hapon unta ni nakuha. Kay nahubog man di. Ligid. Uban sila ni kuya. Ligid. Tawag. Awa do. Taghana ba kay sulod sa isa ka bulig oh. Hawa diha awat-awat sad. Ikaw. Nakatuba man lagi sa saging gahapon guys. So naay daghan hinog. Dalhon ko ng uban dito karon sa bukid kay para nga naunsa man atong tubig. Dalhon ta ng uban dito karon sa bukid kay ipapalit po ko ni ate sa snack sa magtaot sa hus. Kay para nga kakaon po sila dito ni mama niya. Gahapon guys nag-abot ng gi-order ni Saysay nga kuan. Ito yung gi-order nga medicine kit aw sa niya siya. Dara guys, dara ati ang gi-order ni Saysay nga medicine kit. Kuan ni siya guys, kani siya bali pa kape na ni ang kuan sa bani ubi bag. Kana siya pa kape na ni siya. Nya mao ni ang sulod. Nya kuan ni siya guys. 2.5 or 2.6 bani Mura ni iyang sulod sa 2.6 oh. Pero kompleto na no ni siya guys. Na ay hot water bag. Na ay mga dagom. Ano po'y gapas. Kompleto na nun ni siya. Na ay dropper, na po'y betadine, na po'y tip. Na po'y kanang hairnet man siguro na basta man siya hairnet. Na po'y kuan bandage. Kuan ni sa kabuk bandage. Tulog. Upat na ay dako, na ay gamay. Na ay dako kayo. Na po'y segunda. Na po'y kuan, na po'y kinagamyan. Na kini dayon bandage. Na po'y mga kuan mo ni siya. Na ay para bomba sa ilong kung sipuno ng bata. Na kompleto ni siya guys. Sit na ni siya nga di-order ni Saysay. Kay kung dili sit siguro mahal siguro. Mas mahal pa siguro kung dili sit sa Shopee ra niya gi-order. Napod oh. Kompleto ni siya na mga clip sa pusod. Na alcohol pad. Na ay kuan o na ay gloves. Klase ni iyang dagom o na ay dagko. Na po'y gagmay. Kini siya unsa man niya. Kana siya. Napoy kuan o. Basta kompleto ni siya. Daghan mo guys siya sulod noon. Og tigi-tigihon siguro ni siya palit. Mahal. Nya kani gloves. Na ay kuan temperature. May thermometer. Napoy pinakadako nga sirens o. Nya kini siya guys. Murag pataba na daw ni siya ingon si Saysay. Yang mga gunde aon sa bania. Kompleto ni siya guys. Sa iyahang mga kuan. Ug daghang kayong salamat ate naabot na ang gi-order ni Saysay nga kuan
Nya, muna ang sulod. Perting gamaya ra sa sulod pero kumpleto na nun siya. Kumpleto na yung mga kuan. Daghang kayong salamat sa imuhang suporta ni Saysay o sa mga blessings nga imong gi-share sa mo. Daghang kayong salamat na binigyan sa pag-eskwela ni Saysay. Daghang kayong salamat ati amping kanunay. Amping kanunay diha uban sa imong pamilya o daghan pang grasya nga moabot sa inyo ha o hatagan mo kanunay sa kabaskog sa lawas. Ito na ning hipuson guys kay moadto na punta sa bukid. Si Dudong di ato na nang gipakatulog kay ang mama nag-study kay naay exam ugma wala siya klase karon kay nag-study na siya kay ugma daw ilang exam. Ito sa ni hatod ang snack dito guys kay alas 10 na ra ba basin niya makasab-an ta. Makasabaan ta nga tiguang na ra ba? Nya makasabaan. Di ana ta dinhi guys nya, di pa day karon mataod ugma pa nanay snack nga ipapalit ni ate kani ibutang na ito sa kuan napod tay saging dala guys. Kay ugma pa day kuno ni itaod nya magtugbong na lang pud mi kay naapod tay kuan dadto. Karga na ni Momon ang galon guys. Gikan na siya nanigway sa baka, ni karga pud ang galon. Nya ugma na day kuno itaod ang hose. Nagpahapita sa si mami dito kay pagkuan sa snack kuno nya. O pa man di ay. Di sabakon man to ah. Di ko kadaog dito sabak. Gisulod na sa sako. Nangala guro ni si Doydoy. Si Doydoy baka og si Amay. Ano sa ron silag mangga oh. Dinira gabed ko kadagan siya dito sa galing ko nira unahan sa ringlong daw. Tanawan Ano nga mangga kay wapay kuan, wapay bagol. Tagam ka. Apil ka. Dato di naman magkaason sa ano to. Wala ang apil. Tanawan ay sumbag. Apil ito. Gawin. Unong por blakyo. Tabangan na ng kupangon kulira nga. Mga ni mga gidagan, sa kabaranggayan ng tabang. Kami na lay karga na. Basig mabalik ni mo. Ha? Awi ka na. Hey, ingon si ate nga ipapalit si snack sa nagkuan niya wa di pa man day mataod. Bata rin ako din. Ano nang ibaligya dito sa ubos.
Na ya. Kasakay. Gi-deliver na nila ni Momon ang saging. Unya nagtugbong ra dayon ko guys kay dili pa man madayon ang pagtaod sa tubig, ugma pa man sa ugma pa kay karon flag racing man karon na nag-attend pa sa flag racing ang plumber na gidala ra nako ang snack dito kay ug magkuan sila ugma nga di ko makapangas tuwa na snack dito nakakuan ang snack nila dito sa magtaod sa host ni mother na naghumula po ko sa bahog sa baboy kaya ato tong bahogan ang baktin kay alas 10 na mag alas 11 na siya